Hello. Hiwi niya. Nagtuotang tarong ta, hiwi. Okay. Akong illustration, anak, mga igsoon mo ni siya. Na yung mga panday, mugamit siya og tonton. Unya, naaman say mga panday nga mugamit rag im-im. Say im-im good. Mata-mata ra. Tarong lagi na, Nya inighapot na sa tuntun hiwi di ay. Mao po na ang Christian life. Kung dili ka magbasa sa pulong sa Ginoo, nagtuo kang tarong ka. Pero inigtandi di ay sa righteousness sa Ginoo, hiwi di ka. Inay tapad sa una na to, hiwi ka. Okay, sunod, tanano tong verse 9. Hiwi gamay na. Wala lagi ni click lagi. Uy. Ay, sa pastor. Lolo. Okay, verse 9. Ang pagbaton og kahadlok sa Ginoo maayo, ug mulungtad kini hangtod sa kahangturan. Matarong ang mga hukom sa Ginoo ug makiangayon sa kanunay. Amen. Okay, the fear of the Lord to know is clean, enduring forever. The judgments of the Lord are true and righteous altogether. Unsay pud pasabutan ni letter number 5. The fear of the Lord is clean and enduring forever. Ang kahadlok sa Ginoo makaayo, mulungtad sa walay katapusan. Taas kag kinabuhi kung mahadlokon ka sa Dios. Okay. Okay. Kay sige lang kahadlok. Joke lang. Joke lang. Okay. Number 6, mga igsoon, the judgment of the Lord are true and righteous altogether. Matarong ang hukom sa Ginoo ug makiangayon kanunay. Mao na siya, mga igsoon, ang nakanindot. Sunod, tanaw na to ang verse 10. Mas maayo kining tinguhaon kaysa bulawan, bisan sa lumsaing bulawan, ug mas tamis kini kaysa dugos bisan sa lumsaing dugos. Wow! Ingon din mga igsoon, ang word of God, which is the law, ang word of God, ingon na, more to be desired are they than gold, than much fine gold, sweeter also than honey, and the honeycomb. Tamis kayo ang pulong sa Ginoo. No? Bililhon ni kaysa bulawan. Ngano man. Okay, number 7, more to be desired than gold. Ngano man, mas maayong tinghuaon kaysa bulawan. Ngano man na? Ha? Ang pulong sa Ginoo. Kung daghang kag kwarta wa kay pulong sa Ginoo, impierno ra ka. Kung wa kay tinuod na, wa kay pulong sa Ginoo niya, daghang kag kwarta, gubot imong kinabuhi. No? Kita kabitawan ang daghan kay mga dato, nagubot ang kinabuhi, mga igsuon. Daghang kwarta, pero way kalinaw. No? Look at the celebrities, mga igsuon. Sige lang panguyap, sige buwag. Daghang magkwarta. Daghang magkwarta. Magsalikman sila sa kwarta nila, sa ilang pagkasikat. Tanawa, Muna siya mga igsuon nga, dili ang kwarta maoy makahatod na tog kalipay. Timan ini siya, ang imong pagkinabuhi sa pulong sa Ginoo, mo'y maghatag nimong kalipay ug kalinaw. Number 8, sweeter than honey and the honeycomb. Wow, mas tamis pas dugos. Bisan pa sa lunsayng dugos, mga igsoon. Ako gining gibinisaya kay para masabtan yun na to, mga igsoon. Unya, verse 11. Naghatag kinig pahimagno kanako nga imong sulugoon, ug sa pagtuma niini gantihan ako. Uy, tanawa. Moreover by them your servant is warned, and in keeping them there is great reward. Muna nakanindot sa pulong sa Ginoo. Ngano man, verse number 9, tanawa, ang alagad sa Dios mapasidanaan. Kung naa kay pulong sa Ginoo, di pa kay moabot ang mga sitwasyon, pahibaw-o na kadaan sa Ginoo. Hello?
sa una nga watay pulong sa Ginoo, inig mo kilat, usapan mo ingon, Jesus Mario Isip. Ha? Unya na tamudagan sa Ginoo na problema na. No? In my Christian life, lagi mga higayon, mga igsoon, wa pa kay mahitabo ang usa ka butang. Paibaw una ko sa Ginoo. No? Kadaghan na gyud. Padamguhon ra ko sa Ginoo. Iyan akong andamon. I remember sa calling, nainindot kayo, sa calling na ko mga igsoon, no? Dito pa ko sa lain nga church, wala pa ko sa HLT, no? Samtang nag-prepare me tungod kay naay mong bisita nga missionary, kay hilig man kay to among pastor og mga bisita nga missionary gikan sa US. Samtang nag-prepare pa mi, na na-impression ang Ginoo nako. Gingnan ko niya, na kay para imo aw niya inigabot ani niya. Then, usay mo na ako, na, Lord, kwarta? Kay pariner man. Oh, ha? Ha? Unsay nahitabo? Nag-revival me for 2 nights. Unya tungod kay ako may assistant pastor, ako'y sugo-sugoon. Inani, second floor, dito ko sa silong, ako'y mo dala sa mga bot. Unya, puno na kayo ang katong among tigumanan. Naghuwat ko kitsay mali para akong ma-usher. Sa diha nga, nag-praise and worship na sila, niya, human ni Hilong, di ay ang missionary nag-operate na siya word of knowledge. Nanawag na siya. Ano siya? Mo ana siya. Mo na imong problema. Ay kabalaka kay ang Ginoo na siya buhaton sa imong life. Maghilak mga igsoon. Galit lang sige siya panudlo iyang giampuan. Ang uban maslain. Unya, ako nung ako, mingaw naman. Musakan ako. Sa point, mga igsoon, nga dahil na akong saka, niingon siya, na ako'y nakita, I saw somebody in my prayer, pero wa man siya dinhi. Sige siya glili. Wagin siya padayon o wali. Nagsige siya glili. I did not see him. Sigara. Pagsod na kuspultahan, ingon siya, there you are. You, come. Niya, giprofesihan ko niya mga igsuon, ug unsay calling sa Ginoo sa akong kinabuhi. Mauto dito ko mga igsuon na encourage pag-ayo. Niya, parte sa mga bad nga, ipadamgo sa kus Ginoo, nga, nag-fellowship lagi niya, hindi ko mukanta man lamano sa kalipay, lamanoy, diha sa Ginoo, di lang lamano me, na amay ni paglamano, pagtuno lang sung kamot, gidapi man ang akong kamot. 1 month later, nasamok ang simbahan. Kay naanay ni against nako. Nya, di na kay tinuod man gitong akong damgo. Kay the person nga diha sa akong damgo, siya man gyud ni dapi sa akong kamot. Dili na kay kumakuan kay ngano man pahibaw ng Ginoo. Another thing, dihay mga kanang higayon hibungan ko na impresyon ng Ginoo. Kanang nibugat lang ang akong heart ba. Nibugat ngano man ni Lord. Murag nihatag siya impression na ay pagsulay mo abot sa imong church. Ngunya nahitabo jud nga kanang nadisgrasya mi dito sa dalagit. Kay atong time mahadlok kong mag full time. Nya decided na ko mag full time. Pero ang kinumay kay tanan. Sa dihang na-disgrasya na ko, sige ko pangutanas, Lord, sa mga Lord,
Ano ba? Sige ko, kuan. Di ay, gituyo sa Ginoo aron mahibaw ko nga He can supply me with all my needs. Nga naman, at the time, na disgrasya ko, wa ko'y kwarta, 4,000 ra gyud. Bayad ra gyud to sa akong gikasal. Nya kanilagay mukha og litson. Nakatubit ako nag-drive. Oh, nya mura gyud to'y among kanang kwarta. Abot mi diri sa Cebu. Grabe kay mga igsoon, almost 300,000 kay tuluming na admit. Gibayran sa Ginoo, hunaw na agod na disgrasya mig Sabado. Ako'y katapusan nga na discharge sa Chongwa. Ang nabayran almost 300,000. Kay 126 maning akong kuan. Makit-an nimo siya gibayran sa Ginoo tanan. Muna siya nga dito ko na encourage nga mo full time kay nakakita man ko in 1 week kadtong dakong kwarta ni abot ra gyud. No, daghan kay gigamit sa Ginoo nga makagawas ko Friday mga igsuon nga way utang. Nakabalik pa ko og wali dito sa Uslob pero nag-crutches na. Makita nimo siya mga igsuon nga timan ini siya kung magbasa kas pulong sa Ginoo nya na kay relationship sa Ginoo iya kang warningan unsay mga umaabot. Dili ka maalkansi or maulahi sa mga balita, mga igsoon. Number 10, in keeping them, there is great reward. Timan ini siya, mga igsoon, dagko kayong ganti imong madawat kung imong tipigan ang pulong sa Ginoo. Mo gini akong ikapasalig yung mga igsoon because mo 40 years na kong pagpangalagan. Tiguang na di ka, pastor. Oh, tuwa kita. Tiguang na taong pastor. Okay, so mao ni siya mga igsoon. Ako ni siyang gikuan, tungod kay naama ni siya relationship sa akong topic. Unsa to akong topic? The better nuts. Okay, mao na ni siya. Number 2, the better nuts. Unsa mo gud ni siya, pastor? Number 1, don't disregard His word. Mao ba, pastor? Nga naman, ayaw ko no ibaliwala ang iyahang pulong. Asa man na siya? Hebrews 2 verse 1 to 4. Busa, huptan ta sa dugang kalig-on ang mga kamatuoran nga atong nadawat aron dili kita mahimulag niini. Ang mensahe nga gihatag pinaagi sa mga anghel na matud-an nga tinuod gayud ug ang wala magtuman o ang misupak niini gisilutan sa Dios sa angay kaniya. Unsaon man nato paglikay sa silot kung dili kita magtagad niining dakong kaluwasan. Ang Ginoo mismo maoy unang nagbutyag sa maong kaluwasan ug sila nga nakadungog kaniya nagpamatuod kanato niini ug gipamatud-an usab kita kini sa Dios pinaagi sa pagbuhat og mga timaan sa gahom nga katingalahan ug daghang mga milagro. Naghatag usab siya sa mga gasa sa Espiritu Santo sumala sa iyang kabubuton. Amen. Tanawa, unsay tambag sa writer sa Hebrew. Ingon siya, kuptan nato sa dakong kalig-on aron dili ta mahimulag. Kay kun ang mga pulong kuno nga gisulti sa mga anghel, no, na matud-an nga tinuod og ang tanang ni supil nakadawat og silot. Ingon dito sa verse 3, unsa pa kaha kining dakong kaluwasan nga mismo ang Ginoo mo'y nagsulti ani unya gi-confirm ni sa mga nakasaksi niya, nakadungog niya. Unya gawas pa ni ana ang Ginoo pagyud naghatag og mga timailhan sa mga milagro og mga gasa sa Espiritu Santo. Munang
Dili gyud angay nga atong i-disregard ang pulong sa Ginoo. Ngano man, tungod kay kita mismo naka-experience tag mga milagro, mga igsoon, sa dihang kita may kupot ug mituo ta sa pulong sa Ginoo. Amen. Sumauna siya mga igsoon. Actually, moingon ko, we are not an evangelical church. We are a Pentecostal church. Ngano man, mutuo man ta gifts sa Holy Spirit. Mutuo man ta nga naa ang gift sa Holy Spirit. Mao na siya mga igsoon. God also bearing witness with both signs and wonders, with various miracles and gifts of the Holy Spirit according to His own will. Muna, ang nakanindot kay mo-confirm man ang Ginoo. Dili lang ta, sige gwali, unya way nahimo. We can see God moving in our lives, mga igsoon. So, unsay ikaduha? Unsa to? Don't disregard His word. Dayon, don't doubt His word. Nga asa man nimo mabasa? Hebrews 3 verse 12 and 13. Mga igsuon, pagbantay kamo nga walay usa ka ninyo nga magbaton og daotan ug dili matinuohon nga kasing-kasing. Mauunya kini ang hinungdan nga mobiya kamo sa buhi nga Dios. Pag dinasigay hinuon kamo sa matag adlaw, samtang may gitawag pa nga karong adlawa. Aron walay usa ka ninyo nga mahimong masinupakon tungod kay nalimbungan sa sala. Okay, akong tanawon rin mga igsoon ang verse 12 ha, ingon siya, beware brethren, lest there be any of you an evil heart of unbelief. Timan ini siya, kung mag-doubt kas Ginoo, mahimong dautan imong kasing-kasing. Bunako mga igsoon, no, timan ay mag-doubt gani kas Ginoo, kung nagani kay unbelief, no, mahimong dautan mong kasing-kasing, unya mubiya hinuon ka sa Dios. Magsugod na kay kagduha-duha, maunang dili nakaganahan magpaduol sa Ginoo. Unya unsay gingon dito? Ingon dito sa 13, but exhort one another daily, kada adlaw dasiga, magdasigay kamo. Kay giingon gini karong adlaw, ngano man kuno, dili nato patag-ahon ang atong kasing-kasing kay ngano kuyaw kaayo kung madeceive ta sa sala. No? Magahi kuno atong kasing-kasing tungod sa kamalimbungon sa sala. Lingayem tapad na ayaw na lagi glikoy. Ay sunod ani. Oy, ang sunod ani ayaw na gyud gliki. Okay. So, don't doubt His word. Number 3, igsoon, don't depart from His word. Asam na siya, nagyapon sa Hebrews. Dili na gayud makahimo pagpahinulsol pag-usab. Kadtong namiya kay kaniadto diha sila sa kahayag sa Dios. Nakatilaw sila sa gasa sa langit ug nakapakig-ambit sa Espiritu Santo. Nahibalo sila nga maayo ang pulong sa Dios ug nakatagamtam sila sa gahom sa umaabot nga katuigan. Apan namiya gihapon sila. Dili na mahimo ang pagpabalik kanila sa paghinulsol kay gilansang nila pag-usab ang anak sa Dios ug ilang gipakaulawan at ubangan sa tanan. Ako tanawon mga igsoon, hindi kita mubiya sa pulong sa Ginoo. Ngano man, ingon din ang nagsulat sa Hebrew mga igsoon, for it is impossible for those who were once enlightened, na-enlighten ka, and have tasted the heavenly gift, nakadawat pagyug ka sa kasang gikan sa langit, and have become partakers of the Holy Spirit, nakaambit na ka sa Espiritu Santo, dinhi nasayop mga igsoon ang mga doctrine nga once saved, always saved. Dinhi sila nasayop mga igsoon.
Kay baw kag ngano. Ingon din ingon moingon naman sila ang one save all save ay wa gito siya ma-save, nakatilaw lang to siya sa pulong sa Ginoo og sa gahom. Oh, ana na ilang kwan. They have just tasted na enlightened na sila kamay unya kanang kuan pero inigabot sa verse 6 igsoon unsaon ni nimo. Ingon siya, if they fall away, naabagoy to renew niya wa pa. To renew them again to repentance. Sa ato pa, kung ingon kay to renew them again to repentance, nakahinulsol na, nibiya lang. Muna na ingon din ha, since they crucify again, o gilansang nila pag-usap si Kristo kuno. Since they crucify again for themselves the Son of God and put Him to an open shame. Kung sa'y pasabot na mga igsoon, kung ikaw human ka na save, unya kanang grabe na imong experience sa Ginoo na born again jud ka, inig backslide nimong lisod kay pagbalik. Naadyo ko'y mga nakita, mga isang mga tao, gusto mabalik, pero tungod kay ni daghan mang daotang espiritu, maglisod sila, daghan na nagkupot nila. Nga naman, pastor, kay ningon man ang Bible, kung ang usa ka daotang espiritu, mubiya sa usa ka tao, muadto siya og mga ugang dapit, ug unya, mangita siya laing kapuy-an. May makaadtos baboy. Unya, ingon dito, kung dili sila kakita og ilang kapuy-an, musulay sila balik adtong ilang gibiyaan, niya ingon dito, inigbalik niya kung makita niya nga ang balay limpyo. Gilimpyohan naman. Pero walay tao, nga naman, wala man himua si Kristo nga mupuyo, gihimo ramang bisita. Ingon dito, inigbalik kuno niya, unya makaplaga niya nga hinlo na, unya walay tao, mangimbitar siya pito kadautang espiritu. Mauna, naasa dahi sila 7 times, no? Mauna siya igsoon. Kaninga verse, nagpakita, lingayong tapad na, ayaw gyud og backslide. Don't depart from His word. Moto, ang sa to primero, don't disregard, don't doubt, don't depart. Ikaupat, dali na tamhuman. Okay. Don't despise His word. Ayaw tamaya ang iyang pulong. Hebrews 10 verse 26 to 29. Kay wala na'y sakripisyo alang sa mga sala, kung tuyoon gayud nato ang pagpakasala, human kita makahibalo sa kamatuoran. Ang nahibilin ni noon, mauna lang ang kahadlok sa umaabot nga paghukom ug sa mabangis nga kalayo nga mulaglag sa misukol sa Dios. Patyon sa walay kukaluoy ang makalapas sa balaod ni Moises. Kung kahukman nga sad-an pinasikad sa pagmatuod sa duha o tulo ka saksi. Karon, unsa may angay nga buhaton ngadto sa tawo nga nagtamay sa anak sa Dios ug nag-isip nga walay bili ang dugo ug kasabutan nga naghinlo kaniya. Ug unya may mahitabo sa magbugal-bugal sa espiritu nga naghatag og grasya. Sigurado gayud nga mas bugat ang silot nga ipahamtang kaniya. Okay. Akong kuanon ang iyahang kuan primero ha, 26. Okay. Ingon din if we sin willfully after we have received the knowledge of the truth, there no longer remains a sacrifice for sins. Kung kanabang gituyo gyud nato mga igsoon sa pagpakasala, humanta na hibaw sa kamatuoran kanang imo na gyung gituyo,
Okay? Kay gasalig ka nga, makabalik ra ko kay, mangayra man ko pasaylo. Ingon niya, there no longer remains a sacrifice for sin. Wala na'y sakripisyo para ana kay gross sina siya tinuyuan nga sala. Unya, ingon dito, tanawa, apan certain fearful sa to pa maglaom radyo ka o kanapitaw makahadlok nga silot and fiery indag ni kapungot pagyod nga maoy mulaglag sa mga kaaway sa Dios, adversaries. Okay. Niya, ingon na siya, naghatag na siyang example sa panahon ni Moses. Anyone who has rejected Moses' law dies without mercy in the testimony of 2 or 3 witnesses. Hala, 2 or 3 witnesses. Kay bao ba kay igsoon nga sa langit na ay tulo ka witness nga nagtanaw nimo. Uy, ako isulti ninyo ni ha? Okay, mo ni siya. Ang Diyos Amahan nagpili nimo, nagluwas nimo sa wa pa mahimo ang kalibutan. Ephesians 1 verse 4. Imo na siya mabasa diya. Isuwat lang kay madugay na ta. Ephesians 1 verse 4, sa wala pa mabuhat ang kalibutan, gipili na tangdaan, gitagaan tagkaluwasan sa Dios Amahan. Witness siya sa kaluwasan. Okay. Dayon, ang ikaduha, giluwas ta sa anak sa Dios dito sa krus 2,000 years ago. Ang atong salvation. Kay gipili ta niya dito nga kita, nga naman, tempa-tempa. Kay kung napatapilian, ita mo tuo. Okay. So pinili kas Ginoo kay mituo man ka. Amen ba? Okay. Ang ikatulo, ang Holy Spirit nag-save nato sa adlaw nga atong gidawat ang Ginoo. Kanus ka na born again. Munang tulo, sila'y witness pod nimo kung ikaw imong i-despise. Grabe pagkasulti diri sa 29. Ay naman tong 29. Tara. How much worse punishment do you suppose will he be thought worthy? Tanawa, nganong gidespise nimo, imong gitamay? Kay ingon siya, who has trampled on the Son of God, murag imong giyatakan ang anak sa Dios sa imong mga tiil. Ilawom sa imong mga tiil. Underfoot. Unya, counted the blood of the covenant by which he was sanctified a common thing. Sabot pa sabot. Ha? Kung isipon nimo nga ang dugo sa kasabutan nga gitiman-an ni Kristo, iyang dugo nga giula, ingon din ha, kung imo siyang hunaon nga murag common thing, nga murag way bili, nga unta na sanctified ka. Grabe. Nya ay katulo pag yun, ingon diha, og imong giinsulto ang espiritu sa grasya. Patay kang bata ka. You trampled the Son of God, unya ang blood of the covenant, imong giisip nga murag waybili, a common thing, unya giinsult pag yun nimo ang spirit of grace. Mo nang time ma. Unsa to? Gitamay nimo ang iyang pulong. Halo. Katapusan aron mahumanta kay murag lain na mog tinan-awan. Okay, ang katapusan. Don't deny His word. Ang asa man na siya? Hebrews gyapon 12
25 to 27. Busa pagmatngon kamo ug ayaw pagdumili sa pagpamati kaniya nga nagisulti. Kadtong midumili sa pagpamati ni adtong nagsangyaw sa mensahe sa Dios dinhi sa yuta wala gayud makalikay sa silot. Labi pa kining dili makalikay kung isalikway nato siya nga nagsulti gikan gayud sa langit. Ang iyang tingog nakapakurog kaniadto sa yuta apan karon nagsaad siya. Pakurugon ko pag usab dili lamang ang yuta kundi ang langit usab. Ang pulong pag-usab nagpasabot nga ang tanang binuhat ay uyugon o kuhaon aron kadto lamang dili mauyog maoray magpabilin. Agoy. Ayaw ko no ilimod ang pulong sa Ginoo. Nganuman, tanawa sa gisulti sa verse 25, oh. See that you do not refuse him who speaks. For if they did not escape who refused him who spoke on earth, much more shall we not escape if we turn away from him who speaks from heaven. Sabot pa sabot. No? Naidaghang nagwali na to. Nga mura lang atong gidinay. Suko patagwalihan ta. Nga, ingon siya, kung kadto ganing nagsulti din ni Syuta, no? No? Wa na to paminawa, unsa pa ka siya nga nagsulti dito sa langit, nga nagsaad na bagyod siya, nga unsa man, dili lang ang yuta iyang pakurugon, hasta ang langit. Hasta ang langit. Kunyara ba? Igsuon mo po na lang kayong panahon. Kaya ba mo ano? Nakakita na ko dito mga igsoon sa Facebook sa ilahang kanapitang sa ilang tigom ba nagmeeting na sila para peace sa Middle East. Unya si Donald Trump gitagaan siya plaki man of peace. Gitagaan siya nya kay bao magitagot nga sa kung magbasa ka sa Revelation ang puti nga kapayo giganlan siya man of peace. He will conquer the world. Sultihan te ka karong panahona sa mga leaders ti buong kalibutan si Trump karon mo'y pinakasikat. Nga naman, makapanghilabot siya sa ubang nason. Sa una, wala na. Way basta-basta manghilabot. Oh. Tanawa. Ibumbahan niya Nigeria. Way likramo. Ha? Venezuela, gikuha ang presidente. Ang mga leader sa Iran, gipang-assassinate. Karon ang Greenland, iyang kuhaon. Kaya ba mo nga nung kuhaon niya ang Greenland? Aron dito niya mabutang ang gitawag the Golden Dome. Kung saan man ang Golden Dome? Sa Israel na ay the Iron Dome. Oh, nga ang mga missile, dili kasod sa Jerusalem, mga tagakra sa mga border. Ang Amerika, naa sila'y gitawag Golden Dome para inig-atakihon sila, dili gyud kasod ang bisan unsang missile. Soon, hapit tigid mo balik ang Ginoo. Unya tayugon ra bag yun ang tanan dinhis kalibutan, di lang sa kalibutan kundi hasta sa langit. Ang katura ko nung dili matayog mo'y magpabilin.
Say, ulo ray tayo ug. Delikado na, oy. Oh. Tanawa ang development karon. Ang AI. Daghan ang way trabaho tungod sa AI. Amo tinuod pa nga sa SM City, Igsoon, sa Jollibee nila, robot na ang nag-serve. Gamay pa, kindergarten pa. Igsoon mo abot ang time. Kay ba mo nga, si Pastor Zep, mga igsoon, gipabakasyon ron, kay wala na kayo siya iyahang, say nga na iyahang account. Gipabakasyon nga naman. Kay nga naman, di naman kinahanglan na ay call center, ining tuplok dito, AI may mutubag tanan. Mabot ang time, daghan na sa unyang way trabaho. Na naman tanan sa AI. Uban kay mga pastor, sa iluwa ko ha, uban mga pastor, nagsalig na sa AI. Inigtuplok og topic, mugawas na yun. PowerPoint na yun, oo. Oo. Uy, kining ako ha, dili AI ha. Old school ni, old school. Muna siya mga igsoon. AI ni. AI ni. IEE. Okay. Aha. Karon mo conclusion na kumangson. Unsa tong 5? B? Don't disregard. Don't deny. Tanawa. 5 ka di mga igsoon. Mo nang the better nuts, mas maayong dili nimo buhaton. Nga di nimo i-disregard, di nimo i-doubt, di ka mo depart, di ka mo despise, di ka mo deny. Mas maayo nga imong buhaton. Conclusion, mapura jud kayo. Learn to love God's word, He will love you. Higugmaon ka sa Dios kung higugmaon nimo iyang pulong. Ikaduha, Ay, sa pastor. Ge. keep it in your heart and you will be all right. Di gyud ka mga igsoon mapildi sa kinabuhi basta puno ang imong kasing-kasing sa pulong sa Ginoo. Nganuman, katapusan nga verse. Giampingan ko ang imong balaod sulod sa akong kasing-kasing aron dili ako makasala kanimo. Tanawa mga igsoon. Keep God's word in your heart and you will be all right. Okay. Manidog tang tanan mga igsoon. Akong gipakita ninyo unsa kanindot di ay ang pulong sa Ginoo pinaagi sa Psalms 19 verse 7 to 11. Ug ako sad mong giwarningan nga di gyud niyo i-disregard, dili ninyo duha-duhaan, dili ninyo biyaan, dili ninyo tamayon, ug dili ninyo ilimod ang pulong sa Ginoo. Sa atong pag-ambit sa panihapon sa Ginoo, ako mong i-challenge nga mangayo mong pasaylo kung wala na mo nagbasa og na malandong sa pulong sa Ginoo.
Ayaw padala sa hung-hung sayaw